Nabulabog ang pagkatulog sa mga residente sa barangay poblasyon, lungsod sa Barili. Puman na mga fruit stand nga haduol sa mga balay ang nasunog pasado alas 12. Kaninang kadawon, mato ni Barili Fire Investigator F01 Kim Inyosa, ka 21 ka fruit stand ang nasunog ug naugdaw gyud. Gisa kini sa second alarm hinungdan kan niresponde usab ang ubang kabumbiruhan sama sa lungsod sa Dumanhog. Dulaan sa 2 ka oras ang kumbate sa mga bumbero. Una, nadeklara nga paong na gyud ang kayo. Ginama sa mga light materials ang mga fruit stand. Gisubay pa kung kinsay tagiya sa fruit stand, diin nagsugod ang sunog. Bisan konsirado. Sa inisyal nga banabana mukabat sa 35,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog. Usa sa gitanaw karon sa kabumbirohan ang linyas kuryente sa mga fruit stand o ang nakalimtang pagpaong nga ceiling fan o uban pa. Matod sa uploaders sa kuha nga video nga ikaduha na kining nasunog. Unang higayon, nahitabo Setyembre sa miaging tuig. Nanawagan karon ang mga mulupyo nga ibalhin sa layo ang fruit stand nga distansya gikan sa ilang mga panimay.